Maing buntag yan atong tanan mga igsoon ko ni Hesus Kristo. Uban sa tong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ug mga pag-ampo nining santos nga misa, ato karong iapil sa atong mga pag-ampo kining mga musunod. Thanksgiving Mass for all the graces and blessings received, answered prayers and guidance offered by Winifrida Baby Cavallis and children. Thanksgiving Mass in honor of Señor Santo Niño, Our Lady of the Sacred Heart of Jesus, Virgen Sarigla, O Señor San Roque, Saint Martin de Porres, and also for all the blessings received and gift of life offered by Sarmiento and Potot family. Thanksgiving Mass in honor of Señor Santo Niño, Mother of Perpetual Help, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, and also for all the graces received and for the gift of life offered by Potot and Sarmiento family. Thanksgiving Mass in honor of Our Lady of Guadalupe, Saint Padre Pius, Saint Rita, Saint Teresa of the Child Jesus, Saint Peregrine, Saint Vincent Ferrer, Saint Gertrude, offered by Rivera family. Thanksgiving Mass for all the answered prayers and graces received, offered by Evelyn Radio. Thanksgiving Mass for the good health of my family and good sales, offered by Ima Lilas Timosa. Thanksgiving Mass in honor of the Holy Spirit, Mama Mary, Saint Joseph, Saint Expedito, Saint Michael, for all the answered prayers, petition, request, financial blessings, graces, and good health received through the years, offered by Delia Dayday. Thanksgiving Mass for all the blessings, good health, and all answered prayers, offered by Deo Adaptanti. Thanksgiving Mass for all the blessings, graces, and good health of my family and all the answered prayers, offered by Marian Kaimi and family. Thanksgiving Mass for all the blessings, graces, protection, gift of life, and answered prayers, offered by Inday Indoma and children. Thanksgiving Mass in honor of Señor Santo Niño, Our Lady of the Sacred Heart, Saint Martin de Porres, Saint Joseph, Saint Anthony, and for all the blessings received, continued guidance, protection, success in career and studies, offered by the Son family. Thanksgiving Mass in honor of Our Lady of the Sacred Heart, San Roque, San Martin de Porres, San Miguel Arcangel, San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, offered by Opilia Ann Mabini. Thanksgiving Mass in honor of Our Lady of the Sacred Heart, Mother of Perpetual Help, Señor San Vicente Ferrer, Señor Santo Niño, offered by Lot Bornalis and family. Petition for the healing of body and mind and spirit, and enlightenment of Winnie John Babe Cavallis, offered by Winifrida Baby Cavallis and children. Conversion of sinners, healing of family tree, enlightenment of the Holy Spirit, peace and unity, offered by Sarmiento and Potot family. Success in studies and business, peace and unity, healing of family tree, offered by Potot and Sarmiento family. Healing for the sick, world peace, offered by Rivera family. Prayers for the restoration of good health of Elizabeth, Amay, and for all with the health issues, safety, and good health of Evelyn, my brothers and sister, nephews and nieces, and grandchildren, say new employees, friends, residents of Quintanar compound, offered by Evelyn Tradio. For the protection of my whole family, offered by Imalilas Timosa. For the complete healing of Facundo, Elizabeth, Delia, Jack, Jacinto, Ronald, Alex, Laarni, Mela, Dailin, Zangoyo, Evangeline, Susana, Susan Hope, and all the sick suffering in the hospitals and in their home. Good health for all the members of my family, Ray Marie Esther, Lester Luis,
Louis Sadler, Rachel Ann, Raven, John, Ethan, nieces and nephews, deliverance from bad debts, offered by Delia Dayday, for complete healing of Epifanio, and restoration of health of concerns of Deo, offered by Deo Adaptante, for health restoration of Delia, John Trad, Elizabeth, Hassel, Efren, Irene, Lerma, Hezekiah, Warleto, Bibiana, Faye, Adolf, Aida, Dong, Efren, Raymond, for bone marrow transplant, Rafael Sr., safety, good health, and protection of my family. Brothers and sisters, Senio Elementary Batch 1967, ANS Batch 1971, and respective concerns of Ed Ryan, Ed Ryan, Lina, Yumi, Kobe, Candy, Kayan, and Marian. Cover us, Lord, with your mantle of protection from the earthquake, typhoon, prayer to end of East War, UEC, Israel, and Iran, offered by Marian, Kaimi, and family, for good health and guidance protection of Holober, Hector, Pamela, Vincent Ignacio, offered by Opelia Ann Mabini, for fast healing and complete recovery for Lotgarda Bornalis, offered by Lot Bornalis and family. For the souls of the following: for the souls of Natividad, Victor Ines Gelia Crispino, Adoracion Yotikia, offered by Eduardo Martinez and family. For the souls of Antonio Cristita Alberto Sr., Aurelio Virginia Seperenos Sr., Patricia Felix Sr., Leonoro Alfonso Pilisa Ernesto Samson, Elisa Ima Lyle, offered by Rinaldo and Bibin Biagan and family. For the souls of Eli Grege Elpidio Jr., offered by Inyang Amaka. For the souls of Patria, Merlinio Francisco Rogelio, Margarita, offered by Kakar Cornijo. For the souls of Binaventura, Restituta Miguel Pahalia Jose, offered by Severina Pahalia. For the souls of Nicanor Sr. and Jr., Anisita Elena Nanette Leonides Ramon Eliseo Sr. Amado, offered by Ili and Los Calacas Capalia. For the souls of Maximo Sirocam Caballes, Enoria Eusebio Ambrosio Victoria, Encarnacion Antonio Pasiana, Juan, Monica, Moises Samion Felicissimo, Patricia Laurencia, and Adora, offered by Winifrida Baby Caballes and children. For the souls of Alfonso Sr., Theodosia Ima Alfonso Jr., Marisa Jolios P. Merna, Leonisa Romeo Alfredo Mena Meliton, Vivencia, Fernando and Darwin, offered by Sarmiento and Potot family. For the souls of Pedro, Estefania, Danilo, Pedrito, Tomasito, Jovita, Vicente, Petronila, Nestor, Norma, Liliusa, Damiana, Randy, and Helen, offered by Potot and Sarmiento family. For the souls of Jesus Dominador Sr. and Jr., offered by Bernardo Conrada, Paulino Francisca Jolia, Marcial Marcila, offered by Rivera family. For the souls of Rafael Coronel Sr., offered by wife Rose and children. For the souls of Urbano Sr., Rose Amparo, Edgardo Nanate Grace Basilio, Fortunata Francisco Purificacion, Anastasio Romana, offered by Evelyn Tradio. For the souls of Alejandra Abonda, Cynthia Felicidad, Guillermacion Julius Milani, Leonardo Marcel Mateo Jr., Leonardo Crisanti, Alexander Jesus, offered by Emily Lastimosa. For the souls of Valentina Cerelo Violita, Lorna Amelita Den Evans Basilio, Leonora
Eliodora, Pilomena, Teresita, Victor, Pedro, Rizalina, Wilfredo, Benjamin, Luciana, Francisco, Marlene, Eupimio, Tanyeng, Matilde, Ben, Maria, Terso, Rodita, Ernesto, Marcelina, Juanito, Concordio, Edita, Amparo, Pablo, Sergio, Adoracion, Asusina, Edgardo, Nanette, Urbano Sr., Rosa, Binet, Gualberto, offered by Delia Dayday. For the souls of Carmen, Evangeline, Vince, Michael, Eliosa, Josepina, Rodolfo, Telma, Roberta, Gleserio, Floro, Jose, Glenda, Celestino, Mercedes, Rafaela, and for the souls of Don Sergio Osmeña, Bats 1988, offered by Delio Adaptanti. For the souls of Edgardo, Rosa, David, Grace, Nanette, Urbano Sr., Amparo, Basilio, Mateldi, Fortunato, Marcelo, Valentina, Anastasio, Romana, Loren, Violeta, Amelita, Benjamin, Felipe, Pastora, Edwina, Pedro, Rizalina, Ben, Gloria, De Francisco, Purificacion, Ima, Nelo, Hiel, Rose, Melanie, Cynthia, Den Evans, Mohammed Eric, Ralph, Marian P., Yolanda, Alan, Roclesia, Nick, Leone, Alfredo, Mariano, Robin, Benjamin, Marcelina, Danilo, Elwin, and all departed souls of Senio Elementary Bats 1967, ANS Bats 1971, and all Senio faculty and personnel, Humphrey, Isabelita, Maria, Terso, Ernesto, and Rodit, offered by Marian Caimi and family. For the souls of Miguel Jr., Agustin, Visitacion, Bibelina, Eduardo, Baby Boy, Miguel Sr., Prisca, Elma, Ersterlino, Emler, Marito, offered by Inday, Indoma, and children. For the souls of Hipolito Merto, offered by Selvia Espaldero. For the souls of Maxima, Nelo, Los Pedro, Erlinda, Cristina, Monena, Cleto, Alben, Evelyn, Pedro, Generoso, Baimeta, Saint Lenicita, Baimeta, offered by Dison family. For the souls of Christy Toto, Isagani, Basilisa, Andres, Josepina, Ignacion, Cesar, offered by Ophelia and Mabini. For the souls of Herbelio, Maura, Villarosa, Milagrosa, Hugo, Pale, Perisita, Jeronimo, Antonio, Ricardo, Oscar, Nicolas, Mariana, Sirina, Felicis, Apollonaria, Adriana, Claro, Violeta, Belen, Felisa, offered by Lot and Bornalis family. And for the souls of Mary Glenn Pagyo, offered by Pagyo family. And for the souls of Dionisio, Antonio, Emedelina, Jose Leito, Cesar, Yulola, Viola, Teresita, Elizabeth, William, Josephine, Lucia, Juanita, and for all souls in purgatory, especially the forgotten ones, offered by Rinaldo Bibin and Biagan family, Inyang Amaka, Winifrida and Baby Caballes and children, Severina Pahalia, Sarmiento family, Potot and Potot family, Sarmiento family and Rivera family, Evelyn Tradio, Emily Lastimosa, Delia Dayday, Deo Adaptanti, Marian Caimi and family, Inday Indoma and children, Lot Bernalis and family. Palihog mangluhod. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios Arsobispo Teopilo Camumot. Sa ngalan sa Mahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug gugma alang kanimo,
mo naghimo sa imong alagad, Teopilo kamumot, sa paghalad siyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isip parig obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumilig sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo, o manggihatagon sa gugma, alang sa gabos sa mga nanginahanglan, itugot nga ngiyang mga hiyas, maghatag sa tanan ug makanunayon panigingnan, ug makita sa simbahan, nga angay siyang ibayaw sa kadungganan sa mga altar, isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog nining imong alagad, mapabsanon kami ng aliupo kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo, ibungat ang inyong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa hikahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Amahan namo ana sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, walahan ka sa nga babaeng nga tanan, ug walahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manindog. Regina Cheli, Reyna sa langit, maglipay ka, Aliluya. Kay siya ang takos mong ipadala, Aliluya. Nubanhaw sumala sa iyang giingon, Aliluya. Iampo mo kami sa Dios, Aliluya. Maglipay ug magsadya ka, O Birhen Maria, Aliluya. Kaysa pagkatinuod na banhaw ang Ginoo, Aliluya. Magampo kita, O Dios, tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo, nga among Ginoo. Gilipay mo ang tibuok kalibutan, itugot na ngamuyo kami kanimo, nga tungod sa panabang sa Birhen Maria, nga iyang inahan, makabaton kami sa kalipay, sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi ni Jesucristo, nga among Ginoo. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kay nagsalamat kanatong tanan ug mayong buntag.
Dahil ganinyo ang atong Dios, kamong tanan, nga nahadlok sa Dios. Gagmay og dagko, ug kay natuma na ang kaluwasan, ug ang kusog, ug ang gahom sa iyang Kristo. Hallelujah. Sa gipadayag 19, 5:12, 10. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ay so maginuso kita karon sa mga sala aron maandam kita alang sa pagsauli sa Santos nga Misa ning Martes sa ikadima nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Kita sa Dios nga makagagaw nga tanan basiloon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagandam kanamo alang sa kinabuhing dayon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, ihatag ngani kanamong imo mga tao ang pagkamakaunayon sa among pagtuo ug paglaom. Dili kami magduha-duha nga matuman gayud ang imo mga gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Kumigani ba kanimo diha sa Kiusa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pipila ka mga Hudiyo nangabot gikan sa Antioquia sa Pisidia o gikan sa Iconio. Nadanilila ang mga tao o gibato nila si Pablo o giguyod ngadto sa gawas sa lungsod. Nagdahom sila nga patay na siya. Apan sa dihang gialirungan siya sa mga magtotoo, mibangon siya ug mibalik sa lungsod. Pagkasunod adlaw, siya ug si Bernabe nangadto sa Derbe. Nagwali sa maayong balita si Pablo ug si Bernabe didto sa Derbe, ug nakakabig sila og daghang mga tinun-an. Unya namalik sila sa Listra. Unya sa Iconio ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo ug gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon, kinahanglan mo agi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa langit. Sa matag simbahan, nagtudlo sila og mga pangulo ug uban sa mga pag-ampo
ug pagpuasa, ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisalikan. Unya milatas sila sa Pisidia ug miabot sa Pamphylia. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga ug unya mipatigulog sila ngadto sa Atalia. Gikan didto kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ila nang nahuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan o gisuginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Ug sa iyang pagbukas sa dalan alang sa mga dili Hudiyo aron motuo sila. Dito nagpabilin sila dugay uban sa mga magtutuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa iyong gingharian, O Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagtuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasuginla sa imong gahom. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong gingharian, O Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan, mahitungod sa imong gahom. Ug sa may mayaong kasanan sa imong gingharian. Ang imong gingharian may gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong gingharian, O Ginoo. Ang akong baba magsultiyon ta sa kadayganan sa Ginoo. Ug ang tanang tawo magdaygon ka ngalan hangtod sa kahangturan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong gingharian, O Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan kang Ginoong Jesus, awit sa magpagdahayin. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kami. Ang pagbasa gikan sa Santos kay Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni Ikaw, O Ginoo.
Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang kalinaw ibili ko kaninyo, ang kalinaw ihata ko kaninyo, kalinaw dili ingon sa ikahata sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka, ug ayaw kahadlok. Isultiha ko na kamo, mabiya ako, mabalik ako. Kung gihugman niyo ako, malipay kamo nga maadto ako samahan. Siya labaw man ka na ko. Isultihan ko kamo nini karon sa wala pa kini mahitabo. Aron di kahitabo nini, mutuo kamo. Di na ako makisulti kaninyong dugay. Kaya tiniabot ang nagmando nining kalibutan na. Wala siya gahom kanako. Kapag kinahanglan, mahibalo ang kalibutan, nahigugma ako samahan. Sa gibuhat ko ang tanan ng iyang isugo kanako. Tanah manlakaw na kita. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo napilin og tugon. Pero sawa pa siya magtugon kanila, iyang gipakita. Nga kalinaw ibilin niya sa mga apostoles. Kalinaw sa nuhuna, kasing-kasing o kauboton. Adiyon ta sila mapalaka. Importante nga dili sila balaka, dili sila bahatlok. Muatubang, magtuman sa ilang misyon. Magitsangon sa kanya sa Ginoo. Kaya upanan sila sa Ginoo hangtod sa katapusan sa libutan subala sa Mateo 28:20. Kaya kinangan siya mubalik sa mahan para nga iya isugilo sa mahan nga ang iyang buhat na tamo na yun. Accomplish, mission accomplish. So, ikaduha, importante biyaan yung apostoles. Kaya kung di niya biyaan, masih nagsalig niya, maguyog, di sila makaton. Dili sila muhingkod, sila pagtuo, ilang misyon, kung masih salig sa Ginoo. Di na pwede. Inangat hatagan yun, sila gayon, na sila mulambo ilang katakos o ilang misyon. Matuman niya sumala sa ilang maayo pangunahuna, sumala sa ilang kaalam o kay balong labi na ang gasa ipaambit nila sa Diyos, gamiton ka na gasaha para pagpalambo simbahan ang iuman, pagpalaan sa katauhan ang agi sangong kanila sa Kristo isip magbalantay. Iyon ini ang mga alaga sa simbahan. Dili kinahanglan nga ang Ginoo masig pagbunuban kay magsalig sa mas ginikanan ba kadili binatao ng anak sa dako ng edad may kabuota binatao lang gihapon sayo pa na mas buwel ang anak ni mo na bisag dako na way buot kaya nga naman wa tagay higayon nga lambo nga mahimog iya kung ano desisyon pa siyang gulingon sige nagsali sa ginikanan di na pwede sama na mga nagbinyo na ang nagyapo istambay sa ginikanan dili layo sa ginikanan mapuyo sa ilang huling residensya para makatong sila pag kinabuhi isip pagtiayon iusahay rabanin ang anak puti mo ginikanan nagkang mga isuon dili na magsinaptan na magsuon kaya naman iusahay maski palabi ang iminyo kaysa mga dagang ulit tao nga anak tanawa kasi mabuot na noon di ba yun ini so sa pagkakataon sa mga iminyo nga masilag istambay sa ginikanan amoy tabo sa ginikanan pinagdato di mangitag di makatarong eskwela kaya lagi kuwaman nadunahan man sige bagdoy way kurso makuha Kiniksalis ginikanan, labi na ginikanan, binatao ng anak, binatako ng edad, mga buot. Di ba ni maayo ni? Kung saan Ginoo kinang lubiya, para makataon sila, responsable sila, alang sa ilang misyon. Amen. Manindog palihog. Ang labing dakong gasas nga dala sa atong banaw Ginoo, mao ang kalinaw, na dili mahata sa kalibutan. Sa iyang ngalan, pangayo nato sa amahan, ang tanan nato mga kinahanglan. Mayong kita
Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Ginoo, ihatag ka namo ang imong kalinaw. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magtinguha pagdala sa katawhan, sa bisan asang dapit diha sa pagsinabtanay, sa pagtinabangay ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang katawhan sa tanang kanasturan, maghago alang sa ustisya ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga sila nga naguol, nahadlok ug nahingawa, makakaplag sa matuod nga kalinaw ug kalipay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang kalinaw ug ang gugma, maghari diha sa atong mga Pinoy-anan ug mga buhatan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga imong dang sipon nga takos sumapostlanon, alang kanamo, ngang halangdon Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa kalinawng tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Ginoong Dios, ituod kanamo ang kalinaw nga among gikinahanglan. Tabay kami nga magmalinaon sa among kaugalingon, sa among silanganan, o ilabi na sa among mga kaaway. Kini among ipangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga ison, pagkamuarong kiniadto sa kapisyo, dawaton ta sa Dios ang amahan, kagagahom sa nga tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa bepisyo, kanising mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa inggalan, alang sa katupslanan sa tubok ng santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halat sa nagmalipayo nga simbahan. O gihatag ang bunga sa kalipay dayon kanhi sa imong gihatagan sa hinungdan sa dakong kalipay. Kini among ipangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kami. Bayaw niyo makasing-kasing. Nga mo nagibayaw nga to sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Ama Diyo hatunhay makagagaw sa tanan, angay ug matarong gayud. Malipayan kami sa pagdaig kanimo at adag panahon apan labi na gayud ining mamayang panahon sa pagkabanhaw. Kuno sa Kristo gihalaga mo sakripisyo sa Pasko. Kaya wala siya muhunong sa paghala sa hulingon tungong kanamo. O diha sa iyong tubangan ng lipo kanamo sa walihunong nga pagpanlaban. Si Kristo nga ikahalad nga di namamatay. Siya ang kordero karon nabuhi bisang ipatay. O sa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasawa kami sa iyong himay doon sa walihunong nga pag-awit. Santos, Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit
ang tuburan sa nagasantos, padala ang imong Espiritu, aron pagsantos din mga gasa, aron mahimok niya lang ka na mga lawas o dugo ni Kristo, among Ginoo sa pagpasakit siya kung mikuha sa upahan, pasalamat kanimo. Ibika sumihata niini, gato sa mga tinunaan nagdingon, dawata kini, dingon tanan o kana. Kini mo kung lawas kang itugyan alang kaninyo. Kasama ang paagi, tapon, paniha, pumikuha sa sakalis, sa pasalamat na pag-usap. Niya taningat ko sa mga tinunaan nagbiingon, dawata kini o Panginoon, ka mga tanan, di kani, kini mong kalis sa akong dugo, sa bago o tunhay kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyong alahatan ng mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom ka na. Ini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanahaw, si Kristo ang balik nga niya. Aron paghandom sa kamatayan, pagkabanaw ni si Kristo, nagahalag kami kanimo, ang mga nalingpahan sa kinabuhi, o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, to kayo kaming giisip nga angayan nga mga tubang, o mga laga kani, himuan kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, makahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinuna may ginawa ay masibahat ibo kalibutan, yung mga mahingpit kami diya sa gugma, o ba ni Leo XIV, among Santo Papa, Alberto, among Arsobispo, o iyang makaabag ang mga bispo, tanang mga pari. Hindi yung mga anak, ang mga kitawagan, kanila pinakatong wala hinganli, katong nahikalimtan, o katong wala nag-ampo, kanila yung mga tanang kalas sa purgatorio. Sabo niya namatay sa ni Kristo, banaw, sila uban, kanila. Dad as tanan sa pasudo sa kahaya sa imunaw. Kaloy kaming tanan. Nagkatundo na special intention na pahanungdan ning Sanctus nga misa karon. Ima kami ang ayan nga makaambay sa kanabuhin tunhay, bani Maria ginahanga ula sa Dios, uban sa Jose ang bana, uban sa mga apostoles, mga martires, uban sa San Pedro Calungso, San Martin de Porres, tanang mga santos, mga santas, sa lutuman sa mga kaubong latas katuigan. Baka nila may kong aday ko nag-amay kong himayaon, pinanda sa Kristo. Imong, pinahay kaniya, baka ni diha kaniya, hatagan na kaniya magagawa nga maahan diha sa kahiusa, Espiritu Santo. Tanan nungo ang himaya hangtod sa kangturan. Amen. Para mag-aambok kita at sa atong awiton mga pulong kitulo ka nato sa atong manunod. Amahan na mo nga anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta mayroon sa langit, ang kalanguna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasaywa kami sa among mga sala, mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuan sa kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwas sa tanang daotan. Tayo kami sa kadinan ning panahon ng tinabahan sa mga kaluoy. Mahalikay, may karoon sa lagmaylos na nagasamok, na nagpaawat kayo malos, paalis sa Kristo, manunobo. Kay imo man naging harian ang gahong himaya hangtod sa kanturan. Ginoo sa Kristo na ingon ka sa mga apostoles, sa kanila nabiliw kaniya, kanila ihataw ko ninyo. Ito na ang mga sala, kung nilipasala si Musiba, sibo, si mga kabubuton. At tayo kami sa mga kanila kayo sa ikaw, ang abuyo ka hangtod sa kahangturan. Amen. Nakalinaw sa Ginoo, kung na manaka ninyo. Manawsap ka na. Makita ang timaan sa atong panag-inigson. Kordero sa Dios, ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Dios, ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Dios, ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini mga kudero ha Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula nga dapit ala sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo di ang mga makalawa. Kanimo apalis bulong lamang o mamaayo. Amen. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Sa akong isugo, ug ako kaninyo makigubay. Ug ako kaninyo Kung namatay kita uban ni Kristo, nagtuo kita nga mabuhay usab kita uban ni Kristo. Haleluya. Roma 6:8. Magampo kita. O Ginoo, tanawa nga pangurong kining kaming imo mga tao, o gihatag ka na nga magibag-o pinaagi sa mga misteryo nga walay katapusan, ang pagdangat nga mahimayaon nga pagkabanhaw. Kini ang magipangay ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagawang tanan ang amahan ug anak ug Espiritu Santo. Amen. Ikala na ang misa dad adiyong kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga
anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygo ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo.